Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Miata sa unang adlaw sa atong Misa de Gallo, welcome ninyong tanan. Maningkamo occupy sa mga lingkuranan nga duol sa altar, duol sa simbahan. So diha kamong naas gawas, ayaw mo pagpalayo-layo kay naayawa diha. Kung naapay bakanting lingkuranan na duol-duol gyud sa simbahan, diha gyud mo lingkod. Unya ang ato sa dinhi sa sulod naay bakanting lingkuranan sa imong atubangan, imo gyud nang lingkuran. Kay mao naay pagpaila nga ni dawat ta sa Ginoo nga nagpakatao para gyud nato. Dito siya sa langit, nianhi gyud siya sa kalibutan. Muna kita dili gyud maayong magpalayo-layo. Ato sang iampo ang ato mga kaigsuonan, labi ng ato mga leaders nga hatagan unta sa Ginoo sila gugma para sa ilang mga taong giatiman. Aning atong mga kaigsuonan nga naas panginahanglan ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, labi na gyud ang atong nagsigpalit aning mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, kuyog sa mahal nga Birhen Maria, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa kalikasan, ang iyang katawan karon ng maya, ang Diyos padayon na lang sa imutan. Ikaw Diyos langit kong hari, sa mahal makakatawag sa kanan. Nagasikat
Magampo kita. Ginoong Dios namo, aron pagtuman sa mga saad nga imong gihimo sa karaang panahon, gipili mo ang bulahang Birhen Maria, halangdong anak nga babae sa Sion, itugot nga mosunod kami kaniya, kay ang iyang pagpaubos nakapahimuot kanimo, ug ang iyang pagkamatinumanon nakakabot sa imong mga panalangin alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlawng igpapahulay, ug dili gayud magpasipala niini, ug dili usab magbuhat ug dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon, hinginlan ako sa Ginoo, gikan sa iyang katawhan. Ug ayaw usab itugot, nga moingon ang yunoko, sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo, aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panad-on ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot, ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos padayga, ang tanang mga nasud kanimo. O Diyos padayga, ang tanang mga nasud kanimo. Tanawa kami uban sa kaluoy, aron ang tibuok kalibutan masayod sa imong kabubuton, ug mahibalo ang tanang kanasuran sa kaluwasan nga gikan kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta nilang tanan.
O Diyos padayga, ang tanang mga nasud kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios. Daygon kaunta sa tanang katawhan. Mihatag ang yuta sa iyang abot. Gipanalanginan kita sa Dios. O Diyos kadayga, ang tanang mga nasud kanimo. Gipanalanginan kita sa Dios. Pasidunggan unta siya sa tanang katawhan, sa tanang dapit. Mubarog unta ang Dios, ug patibulaagon niya ang iyang mga kaaway. O Diyos padayga, ang tanang mga nasud kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana si Hesus miingon ngadto sa katawhan, kun magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan nga ang hustisya ug ang giingnan ng katawhan ang hustisya ug buhata ang matarong.
So kining hustisya o buhat nga matarong mao gyud ang sukdanan sa tinuod nga usa sa mga importanteng sukdanan sa mga taong nagsunod sa Ginoo. Ug ang usa sa timailhan nga naa na ning hustisya o matarong nga buhat mao gyud ang pagtigom sa katawhan. Magkatigom gyud, magkahiusa gid ng mga tao basta naana na maghari na ng hustisya o buhat nga matarong. Lingiha ang imong tupad ingna matarong imong binuhatan. Matarong kamong mga tao nga mosimba unya anha ra gid mo layo, mopili gid mo anang layo nga lugar, di mo gustong musikit sa inyong tupad or isig ka tao, matarong na ang inyong una-una o dili. Ayo kay wa mo mutingog. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon sa diri ang mga taong langyaw ayaw na sila og hatagi og problema. Dili unta sila makaingon nga sinalikway mis Ginoo. Pasabot iapil gid sila sa atong panagtigom. Mo na karon ang simbahang Katoliko nga gitukod ni Kristo mo welcome gyud sa tanan. Welcome dinhi ang mga buutan hastang mga buangon. Naman diha nara na inyong tupad ang mga buangon. Nasa buutan diha. Welcome dinhi ang mga batignaong ug ang mga gwapo ug gwapa. Welcome dinhi ang pobre ug ang dato. Welcome dinhi ang mga marites ug ang mga honest. Ana. Welcome dinhi ang nagpuyo-puyo ug ang nagpakasal. Welcome. Welcome sab dinhi ang mga kurakot ug ang mga manggihatagon. Welcome sa dinhi ang nagdinumtanay, way tinagdanay, pila na ka Christmas party ang niagi, wala gapoy tagdanay. Usay magkadungan pagsimba. Welcome ra na nato. Ngano man kay ang hustisya mo welcome ginastanan, pero inig abot na sa saktong panahon mausa na siyay mo pinig o kung saon man pagpinig sa hustisya ang binuhatan. Muna diri sa atong ebanghelyo si Kristo miingon siya, og moingon ko nga ako ang Mesiyas, ako ray magsulti-sulti ana, ayaw kog tuhoy. Pangita sa amog mga saksi. O kinsa may unang saksi niya, matod pa niya, pero wa kayo niya kinahanglana, ang gisulti sa tao, ang taong matarong nga mao si Juan nga magbubunyag, ang iyang igagaw nga mao'y nag-andam sa dalan nga iyang pag-aagian. Lingi ako no imong tupad, ingna unsay imong ikasulti bahin ako. Ingna ba, nya pasultiha gyud, ready, go. Inaunsay imo ikasulti bahin ako. Og wa gani siya ikasulti bahin nimo, wa nay ayo tawhana. Karon ba karong orasa ba wa siya ikasulti para nimo? Amot lang. Ana, yawan ona. Kinahanglan lagi siya ikasulti bahin nimo. Tupad gud mo. Di ba? Pangutanan ninyo mga asawa, ang inyong bana, iguli ninyo, dong, unsay mo ikasulti bahin ako. Mausad ang asawa, day, unsay mo ikasulti bahin ako. Kamu sa mga ginikanan, unsa may inyo ikasulti namo, day, dong, isip inyong ginikanan. Nga mga anak sad, mangutana sa ginikanan. Pero dili kay na kuno kinahanglanon, matod pa ni Hesus. Kay usahay ang isultian ng atong isig katao, di man mo igo sa atong tinuod nga kinabuhi. Kay mao man sa nailang nakita.
Parabita karong bago katong nagrally ang atong simbahan na may nagdag placard na nagsulti Paderciano Ubod, why side with the corrupt? Muro sa kog nauntol, ano man ni siya? Ang mao sa to iyang nakita nako. Pero kung mag-istorya tingali mi kay man sa ko kaila adto niya, og mo pakita lang to siya nako, magtabi mi iya kong sultihan nganong iya kong ginganlag korap or kauban sa mga korap. Haron ako sa siyang sultihan, unsa sad nga akong kinabuhi nga akong gipuy-an nga para nako dili sad ko musahid sa korap. Kaysa akong side, wa man ko musahid sa korap. Ambot ka mo din bahala na mo diya. Wa sa ko maghimog corruption. Iya sa tong impresyon. So mo na ingos Hesus, di kay kumusalig anang isultis mga tao niya. Napaganito ni comment nga kaning mata aning nagdas placard bisag wa ni siya gisulti, speechless ni siya pero nagud siya gisuwat. Pero nagpakita kunog bravery, kaisog, kalig-on. Istoryahe. O man gani mo makig-istorya nako, bitso mo lang butag placard diha. Ang kanang tinuod nga taong lig-on og baruganan makig-istorya na sa tao nga iyang gustong komentaryuhan. Dili kay iagi dayon anang placard. Iagi dayon sa social media. Kamo unsa man yung ikasulti nako? Buangon ko, kurakot ko o buangon? Hala mo diya. Ang ilhana nako sa kurakot ang leader, kay ang leader magay mangurakot, di ba ng mga member? Ang leader magay mo kurakot. Ang mga members di man gina. Moapila na sila usahay. Pero wa gi leader, di gina sila kakurakot, patyod na sila. Leader gani nga kurakot, masimbahan man or magobyerno, maura gini ang akong pinaka klarong timailhan. Ang katilingban nga gidaan ng maong leader, mag-anam og kalisod, mag-anam og kapobre, unya ang leader mag-anam og kadato. Dali kayong madato, ang community mo ay mapobre. Nyaganhin na sa simbahan, ang simbahan magkaga, magguba, niya ang leader, musinaw ang naong. Hastang sakyanan, musinaw. Ana. Bisag ana sa inyong balay, kung kurakot ang mga ginikanan, ang mga anak magumbol, ang mahayahay ang ginikanan. Anhas barangay, ang barangay opisyal, barangay kapitan, mahayahay, ang mga constituents mapurdoy, magyaw-yaw. Labi ang nagisnasod, ang presidente madato, ug ang iyang mga kauban, ang mga katawhan kadaghanan magyaw-yaw, magpaka-problema. Mao nay naay korupsyon. Na si Hesus dili ingon ana. Mo nang ningon siya, ang laing saksi nga labaw pa kay kang Juan mao ang akong mga buhat. Ang gipabuhat sa akong amahan. O kung sa may gipabuhat siyang amahan, nga mao say ipabuhat nato, paghigugmaay kamo. Na, sige, lingiyay mong tupad. Ang di mo lingi, nagbuhat sa yawanong buhat. Sige na, lingiya. Lingi lang, way gisulti, lingi. Lingi ba? Maklaro lagi nako dirig nilingi baka kay mulihok man ang imong o. Daghan kay wa mulihok oy. Unsa mo bungol o tikig ang liog? Lingi. Nya karon sunod nga lingi nanamoy isulti. Sige, lingi, ready, go. Ingna, I will always love you. Oh. Ana, unsa man ang baba ninyo? Way kapuslanan? Ana. Aron inig ingon imong I will always love you, nya imo nang bana ang imong gisultihan, moingon tarungan ng baba nimo. Hilas biya nimo. Ay nagyaw-yaw ha. Di imo din ang pruibahan. Moingon dayon ka akong pruibahan sa buhat. Na iguli nimo karon hangtod ng January 1 din adyo ka mo yaw-yaw.
Di na ka magyaw-yaw. Inig January to, sugod na sad ka. Nya imo na sa nang bakwion, inig unang misa di Galyo. May na lang na. Di ba? May na lang na. Naing ana. Mga igsoon, ang sunod nga ipabuhat sa Dios kanato ang pag-alagaray. Ang alagari ang nanginahanglan. Ang atong simbahan nanginahanglan. Nganuman aron dunay ikaalagad. Ang kasimbahan ba isip katilingban kitang katawhan, ang atong parokya nanginahanglan aron dunay ikaalagad. Nya kamong mga katawhan nga niya dinhi sakop kamo ang buhatag sa panginahanglan. Unsa may unang panginahanglan ro sa atong parokya? Man mo mutingog. Unsay panginahanglan ro sa atong parokya? Kahinay. Slot. Unsa man ang slot? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Unsa may mga slots na to karon? Tulo ka buok. Una, grace. Tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge. Tag 7,000 per challenge. Nya ang atong halin karon ani salamat sa nagpakabana niabot nag 101,336 ka slots napay 598,664 ka slots nga available. Ingon ana atong panginahanglan. Nya ikaduha natong slot mao ang PPSC para ni sa atong mga proyekto dinhi katong grace para to sa atong previous project didto sa San Vicente Panaco nga parokya. Ato man tong project, ato lang gyapon tong tabangan. Ang atong PPSC para ni sa atong mga proyekto dinhi, unsa bay tan-aw niyo sa atong simbahan ro, nag-anam-anam og kanindot o nag-anam-anam og kabati? Tungod ni PPSC. So ang atong halin niabot nag 79,632 ka slots, nya napay 20,368 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. I-challenge ta mo, hutdan ni ninyo palit karong kutob karong December 25. 20,000 naman lang. Nya porti man atong daghana, palit lang mong tagutlo ka slots kada adlaw, wa na horot na ni sunod semana. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 187 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR mo ni atong gamiton sa pagtukod og mga balay katong nga banlas nga balay. Niabot na ni ron ang atong nadawat og 23,269 ka slots. Maigo na tingali ani ang mga 39 to 40 houses ng atong budget 50 to 60,000. Magsugod ta either karong simanaha basig makasugod na ta, labing siguro sunod semana makasugod na ta. Nanay mga around 100 ka mga applicants na was out ang balay. Mga 30, 40, 39, 40 ray atong kuan tingali mahatag. So muna'y una natong paagi sa pagtubag sa panginahanglan. Lingi ay mong tupad. Ing na pila na kaslat imong napalit. Nya wa pa ginakapalit ing na uy, basig maimpierno ka. Na kay mao man ay requirement para makapasar tas Ginoo. Ang sunod kining ikhak. Ang kaning ikhak, edad ko, halad ko. Unsaon man ni pag-compute? Ang imong edad butangi og balyo matag tuig. Pananglitan imong edad ang balyo tag piso kada tuig. Ang akong edad ron 62 times piso, 62 pesos mo na akong isod sa envelope, ihatag na to sa opisina o kana mga lamisa dias gawas. Nya ila nang kuhaon ang sulod, ikhak yang envelope nga giswata sa imong ngan, isod aning atong box, nya sugod karon ato na ning ampuan, blessingan. Pero murag pa tingali ni sulod, di lang sa nato blessingan. Sugod ugma, kay na may nang remit rog ikhak. Ana, ihalad ang imong edad.
Nya kung tanaw nimo ang imong edad, ang value tag 100 pesos kada tuig, 6,200. Kung 62 imong edad. Plus ako. Kung tag 1,000 ang akong value kada tuig sa akong edad, pila may akong ihog? 62,000. To sa inyong paminaw, muhuga ko ng 62,000. Luuyas tag 89 edad, no? Nya tag 1,000. Abi, kamo na lang, be. Ilis lang tag edad. Kamo na lang 62 ang edad. Nya tagaan ta mo og 6.2 billion. Nya akong pahunungon yung edad ugma. Okay ninyo? Ang edad, gasa sa nas Ginoo nato tungod siyang dakong gugma. Nya mubawas lang sa taog halad ngadto niya para sa simbahan. Mao na ang tumong ana. Nya kay daghan man jud kay tag madawat nga grasyas Ginoo. Daghan sa kay tag pangayoon sa Ginoo. O nasa tay ikaupat nga ikapila ni. Ikatulo di ay nga fundraising karong piyak Pasko kaning Tree of Gratitude and Petition. Kada adlaw gina muhalad ka diha, mukuha ra ka og Christmas balls dito, nya imong tagaan og love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million depende la sa imong gihalad. Nya imo na ibutang dinhi karong communion, human sa communion imo nang ihalad diha. Nya kada adlaw na nimo buhaton, kada adlaw sad ka ma-bless. Nya kadilang day kumukuan pa der. Nara na nimo. Hala ka diha. Basta imo nang ipakita sa Ginoo nga nagpasalamat ko. Yang nagpasalamat ka sa Ginoo kay nakapasar ka sa imong interview sa trabaho na promote na kapag ka manager, nya muhatag lang kag love offering nga 10 pesos. Basig di ka dangatag usa ka tuig, mataktak na ka. Kay mura magwa kayo kamo balyo. Nga naiuban karong Pasko, mangandoy nga makauyab na unta. Mo na imong petisyon. Nya muhog ra kag piso. Dali ara kanyo magkabuwag no. Pila ra man ang tag piso nga gugma oy. Barato ana. Dako-dako sa hatag tingali kay dako man na imong gipangayo, di ba? Ana. So ang point ani ipakita nato nga nakighiusa ta sa simbahan. Pinaagi sa mga grasya ang atong nadawat. Nya kun ato ning buhaton mao na nay mosaksi. Ang atong katilingban mag-anam og ka lambo, ang atong kinabuhi mag-anam og lambo sad. Makaingon din sila lahi gidi ay kun maghigugmaay, lahi gidi ay kun maghiusata, lahi gidi ay kung naata sa simbahan, ug lahi gidi ay kun mo sunod kita sa mahal nga Birhen Maria ni Jesus og sa mga santos. Lahi gidi ay ang magsigig simba. Inana na siya. Sa una bitaw ingnon ko, sigig simba, way bugas, usik-usik lamos kwarta diag pliti. Mulakaw pagutawon mig mga 6 kilometers niya. Og naisakyanan makapliti mi. Nya mo adto pa bog simbahan kanang pari nga dato na kayo, kamo pag sibton dito mga pobre kay mustanan. Di ra ba na muhatag ang pari bisag piso? Tinuod man sa noon. Pero ang resulta karon naingon ani ko, maingon gyud sila sudlahi gid mag-serve og simbahan no. Magsige na sila ingon ana. Ngano man kado nga kita ra man kita diri sa bukid sa una manguling ana manguan anang uma, kaingin, mangarga, mutos ug mangga ana kita ra man kita to karo kalayo na nimog nabutan. Ako sang giingnan nga dao man mo. Dao mo sa simbahan. Di mo kamaong mo share sa inyong talent, sa inyong time, o sa inyong treasures, sa inyong sakripisyo, sa inyong pag-alagad para sa simbahan. Muna bulahan mo din karon nga wa magdinaw. Ana. Last na lang ning lingi. Ingna kada adlaw na kita mohalad ha. Ana kada adlaw na kita mohalad. Nya mingon siya, oy di oy pag misa di galyo ra ning ako. Patay ka diha. Sige, manindog na ta katong mo kada adlaw gyud.
Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, bisan sa atong pagkamakasasala ug kakabus ang Ginoo nangandoy nga kita moduol kaniya. Busa karon ay halad nato kaniya ang atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan, usa ka makasasalang katawhan, nga dili siya kawadag paglaom, ug dili magpanagana pagduol kang Hesus, iyang Pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang kanilang tanan nga naghupot og pangatundanang publiko, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga muhatag silag paglaom ug tabang ngadto sa tanang nagunob ug nabugatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang tawo nga may maayong kabubuton, nga niining malaumon ug malinawng panahon, nga magkahiusa sa pagpakigbatok sa tanang matang sa inhustesya ug pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa mga sakop nining katilingban, nga magdasig kita kanilang tanan nga naalaot, ilabi na ang naalaot tungod sa sala, nga tugutan nila ang ilang kaugalingon, nga tandugon sa kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang nangamatay, nga dadun sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Makagagahom nga Dios, dawata kining among pangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa ug pinaagi sa imong gahom, himua sila nga mga sakramento sa kaluwasan, diin ang mga sakripisyo sa karaang balaod na tuman, diha sa paghalad sa matuod nga kordero, si Hesukristo imong anak, nga sa katingalahang ginataw gikan ni Maria nga Birhen, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Peace.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ikamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Kami nga naalimahan ining mga sakramento sa kinabuhi, nagsangpit kanimo Ginoong Dios, og nangaliupo nga sama nga nakita namo diha ni Kristo nga natawo sa Birhen, ang katumanan sa saad ngadto sa Israel, sa iyang pagbalik, amo unta nga makabot ang malipayong katumanan sa tanan namong gilauman, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod ta ug ato karong himuon ang atong paghalad sa ato mga gratitude and petitions. Katong naay mga Christmas balls, linya na mo diri, upat lang gyapon ka linya, apil na mo na as gawas, musuod mo sa simbahan, unya mo sunod mo sa upat ka linya. Pangpakpak ang tanang ng halad o gratitude and petitions. Yan po nato ang ilang mga petitions mag-granted o ang ilang gratitude matagaan pagdugang grasya. Salamat sad kaayo sa nag-alagad nato karon ang atong mga PNP, ang atong mga LGUs, mga officers sa barangay o ang mga barangay tanods, ang ato mga PIMAG nga nag-alaga dinhi sukad paganihang alas 2 kadlawon nya ang atong mga parish personnel, ang atong love offering assistants, usherates, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga IT, SOCOM, sacristans, ang atong nihimo sa ang atong choir, ang St. James Revival Choir ug ang naghimo sa formal offerings karong oras nga misa, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Santos ug Mrs. Cathy Cuervo and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Nya padayon tag pamalit og slots. Atong pasalamat sa Ginoo, ang atong grace tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC tag 100 pesos per slot na ni 162 slot challenge equivalent sa edad sa atong parokya nya tag 16,200. Ang atong DPR tag 100 pesos. Nya ang inyong ikhak ha kausar kita mohalad sa usa ka tuig. So kompyuta na niya ng inyong ikhak nya halad na mo narang mga envelope dia gawas. Nya bilin lang sa diha ug pila inyong ikhak nya ang inyong mga anak halari sad og ikhak gyapon. Unya padayon mo og support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Doon na ni karoy pila na ni 279,000 ka subscribers. View, like, share ug subscribe kanunay. Nya padayon tag support aning atong tree of gratitude and petitions
Ugma, lain na sang gratitude and petitions nga inyong pagabuhaton. Kita mo diha sa ato mga lead walls diha sa gawas na iduha diha sa tubangan, diha usa diri sa kilid. Ato nang gi kontrata og tag 50,000 hangtod matapos ang atong misa de Gallo. Nga nagkinahanglan ta nag mga donors. So namoy ikahatag, ibutang lang ato sa opisina o ipadala ba dinhi sa atong kamo mga online parishioners, inyo bang ipadala na para ni lead wall. Tagpila man ang lead wall nato, tag 50,000. Nya doon na tayo usa ka donor nga niangkon gyud og usa ka lead wall. Siya mo abang og 50,000. Wala pa noon girimit. Ambo tinud-on ba to? Ni pledge man. So kung doon ay mo pledge ninyo, i-text lang unya ko or i-message ko. Nya wa mo i-pledge, muhatag lang yun mo, ihatag lang dito, isuod ng envelope nya butangi for lead wall rental. Ana ha? Mura mamugway kalipay. Onya, iguman ros misa, dias gawas na ay lugaw diha. So kamong ni simba, pwede mo mukaon, kamong wa mo simba, unya mukaon mo, basing masakit ang inyong tutunlan. Bitaw, og di san mo makakaon, uli lang san mo nga malinaw, na ay na mo pagsigig yaw-yaw ha. Kay yon ta kasiguro mapaigo gid na, pero naningkamot gid taon ta ana. Nya nasay mo sponsor ninyo og lugaw, mo cost mo na og hapit mo 3,000 ang kada kaldirong dagko sa dasa ingredients tanan. So, donate lang sad mo diha. Napader, donate kog lugaw o para nis lugaw. Mga ana. Pero ato ginang budgetan, bahala go na tay makaon diha sa kumbinto basta naala mo lugaw. Katapusan, ang inyo itaw mga sagbot, ang mga sinudlas lugaw, ayaw ilabay bisag asa ha. Ibutang gyud sa mga kanang mga basurahan. Nya isegregate ang malata o dili malata. Mo ni atong paningkamutan. Nya doon na sad mo yung mga sakyanan karon gi-parking sa atong parking areas, iniguli sa dinyo hatag sa taon mo og lab offering og naamoy makita ang mga box diha. Ay nagagi-agi kay basing mamiligro mo igabot sa unahan. Mao ta kahibaw sa unsay kuan ba outcome ng inyong kadaog gyud nga di gyud mo mohatag sa lab offering. Maila mo parking diha nya di gyud mo giboy-boy na. Nya kana mga lingkuranan nga atong gi-provide diha nga wa ninyo dad-a dinhi, ayaw dad-a iniglakaw ninyo ha. Kaya ato ra ba nang giabangan ang uban ana, giabangan na nato. Nya inyo pag yung dadon iniguli na doble pa bayron pa ta, nya nahutdan pa ta skuan. Diha lang na siya. Ato nang pahimuslan sa sunod nga mga misa. Daghang salamat. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa ulong ka, Tuwing katanan, adlaw ni kanin, kalatunin kalimutan, managawi ka, umasayo sa tuwang kasaya, liwag kita ang kapupuntan na nangamupan. Sa ulong ka, tuwing katanan, adlaw ni kanin, kalatunin kalimutan, managawi ka,